Giinspeksyon sa Department of Trade and Industry Region 11 ang mga dagkong supermarket sa Davao Region. Kini aron masigurong nasunod ang 70 pesos per kilo sa adjusted retail price kun SRP sa brown sugar. Sa interview sa Arman Davao kang Jolly Roque, Chief Trade and Industry Development Specialist sa DTI 11, sukad ni gula ang mando gikan sa DTI Head Office niadtong niaging semana. Gipang inspeksyon na sa ilahang monitoring team ang mga piling dagkong supermarkets kada syudad ug probinsya. Ensure po na protektahan ang atong mga consumers, no, reasonable price lang po ang ilahang mapalit. Ang mga supermarket lang po nga katong gi-appeal sa order sa head office. So kani di ay mga Robinson Supermarket, SM Supermarket, Pure Gold, and SNR nag-implement sa 70 pesos per kilo. Matod ni Roque, sa 7 ka mga supermarkets, wala sila'y nakitang violations. Gibutyag ni Roque kung adunay mga malapason sa SRP sa brown sugar, ilaha kining paisplikaron. Kung dili ma-justify ang pag-usbaw sa presyo nila sa asukal nga pula, isyuhan nila kinig notice of violation ug pamultahon kini. Gihulat pa sa DTI 11 ang order usab sa pag-inspeksyon sa white sugar dinhi sa Davao Region. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyo Man ay Ginita, Tatak RMN.